Ayaw nagsaba, kaya nasimutan na ako mga numbers ug mga letters. Inhale. Exhale. Sermina, ikaw rin nagdala sa karahay. Bantay ng kakaroon. Ay, salamat kalami sa paminsar ning nga muli atong anak kikag eskwelahan. Paminaw nako murag makaribo na gito kong anak. Kaya namin kamot na mag-eskwela. Pa. Pag-uri ko nag-iskot mo ni uli na pud ka. Pa, niuli ko pa kay sakit akong ulo. Gisipon ko, sakit akong tiyan. Sermina, nalipay na unta ko ka nagtinarong na ka. Nya karon usa na po ng drama nimo. Pa, wala man ko nagdrama pa. Tinuod pa, gisipon ko. Ikaw ha, nangatarungan na po ka. Nagbinugaw na po ka. Ikapila na ko gipatawag dito sa iyong eskwelahan. Ulaw na kay Sermina, ulaw na kayo. Paning kamot. Lain po kayo, buksan ko ni mo pa eskwela, gikalintura ko. Klaro kayo? Kinahanglan ha. Unya, makabalo na ka mabasa. Kay kung dili, kini may maanin mo. Sige pa. Unya, makabasa na dyan ko. Promise. Sige pa, makabasa na lagi ko unya. Bataan eh. Kaingon pa man ako nagtarong na kag-eskwela. Kiray, panahon na para ma-bright ko. Uy, Charmina, noon sa naman ka. Mao niya akong nakita sa video. Nung mag-ehersisyo ko, maglingkod ko karahay, ma-bright daw ko. Ay, ning ana din na araw ma-bright? Tama. Munang buhata, unsa akong iingon nimo. Kinanglan man ko kiray, kabalo na ko mubasa, aron din ko mabunalan ni Papa. Mao na, kay pa-eskwelahan kasi mong papa, mamaya bas manggugkagon. Sabahan ni mo kiray, oy, magsugod na ta, ambi na ng salaan. Asa man nako ibutang Sermina? Malamang, sa akong ulo, aron masala akong kabugo. Ay, ning ana din na Sermina? Sige na, ibutang na sa akong ulo. Sige, sige. Okay na na Sermina? Ayaw nagsaba, kaya nasimutan na ako mga numbers ug mga letters. Inhale. Exhale. Nakita na nako kiray. Ang mga letters. Bright na ko ani. Sermina, unsa ba imong gibati? Murag na paminawan na nako kung ka-bright kiray. Ambi na ng duha ka baso. Sige, sige. Kiray, nakita ni mo ning duha ka baso? Siyempre, nakita na ko, oy. Nago ko'y duha ka mata. Kiray, kita ka ning duha ka baso? Masudlan din inig tubig. Akong kabugo, nasulod na dire. Hala, Sermina, naisulod pero lubog. Mao na akong kabugo kiray, gisala na. Sa pikas? Nganong balas man ang sulod, anak Sermina? Ani ko katapulan, mas bugat pa sa akong kabugo. Iya, kuyawa sa ritual ni Sermina, uy. Asa mo tong karahay kay magluto kog sudan? Siguro gihilman siguro to sa musilingan. Wala ko kabalo. Akong agtuon. Sermina, ikaw rin nagdala sa karahay. Bantay ng kakaroon. Sermina! Pahiluman ako na kiray, kay madisturbo ko. Sermina, imong papa. Pa? Nagunsa magadiang anong imam lang gisakyang karahay, maguba na! Pa, nakita man ko na ako sa video pa na maka-bright daw ni. Sermina, mamaulit ta! Kaya kung pansit ito nangalata, wag ko lutuan! Pa, nakita na gud ako ang number pa doon. Oh! Waa ka! Number! Sermina, adto na ko kay madamay ko ani. Pa, nasala ng tapak. Kabugo katapulan. Dara! Salaa! Kala na mang uli na ta! Ayaw!